o ang atong ebanghelyo naghisgot sa mga aktibidades ni Jesus sulod sa usa ka adlaw. Unsa ang buhaton ni Jesus diha sa tibuok adlaw, diha sa iyang public ministry. Ingon ang mga nagtuon sa Biblia sa panuigon nga 30, nagsugod na si Kristo sa iyang public ministry. Diin siya nagwali sa ebanghelyo, nagsangyaw sa maayong balita, nanambal sa mga masakiton, nagpahawa sa yawa sa mga giyawaan, nagbuhat og daghang mga milagro. Mao kana ang iyang public ministry, kutob nga namatay siya sa krus o nabanhaw o nibalik ngadto sa Amahan. Ato makita sumala sa gihulagway sa atong ebanghelyo karon nga si Jesus busy nga tawo. Tanawa diri, no? Gikan siya sa sinagoga, ingadto siya sa balay ni Simon Pedro. O dito iya giayo ang ugangang babae ni Simon. Pagkahuman ni ana ang mga tao, gidala ang tanang masakiton ngadto sa balay o giayo sila ni Jesus. Kung sa maingon sa ebanghelyo, ang tanang tao sa lungsod dito magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nagantos sa mga nagkalain-laing sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang pagtambal sa masakiton dili ka na sayon, o ang pagtambal sa daghang masakiton lisod kaayo. Ang pagbahawa sa yawa sa taong giyawaan dili ka na sayon. Unya kung daghang ang poses, lisod ka na buhaton. Pero ato makita nga si Jesus iyang gituman ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Sa walay reklamo, walay pagbagulbol. Unya kahuman niya pagtambal sa mga masakiton, pahawa sa mga yawa sa mga taong giyawaan, pagkasunod nga adlaw, dingadto siya sa lugar na awaaw o dito siya nag-ampo. Usa lang siya nag-ampo ngadto sa iyang langit ng Amahan. Niya gipangita siya sa iyang mga tinunan, sa ilang nakita si Jesus, giingnan nilang Ginoo, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasigpit nga mga balangay o magwali na sa dako dito. Kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Ingon ang ebanghelyo, misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga, o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. So din ato makita nga diha sa iyang public ministry, ang iyang tibuok adlaw was filled with activities. No? Daghan ang iyang buhaton sulod sa usa ka adlaw. Ang pangutana karon, di man niya kuhaa kini nga kusog aron siya makabuhat nining tanan nga mga activities. Di man niya kuha ang enerhiya. Where did he get the energy to be able to do all these activities? You know, it is not easy pagtambal sa mga maskiton. Na kaniadto sa nga healing priest, no? He had the power to heal sick people. Healing power na siya. Unya mong suroy-suroy siya tibok Pilipinas for the healing ministry. One time, ningadto siya sa Santo Niño, Tacloban. Daghang mga tao. Unya, pagsugod niya sa healing or while he was doing the healing session, kadagko sa singot nga diha sa iyang nawong, no? All over the body, he was sweating, no? Kaya nga, no? Because, ingon sila, energy was coming out of him.
It's not easy. Dili sayon ang pagpanambal. Dili sayon ang pagpahawa sa mga yawa sa mga taong giyawaan. Dili sayon ang pagwali, pagsangyaw sa Ebanghelyo. Ang pangutana ingon pa nako, diin man kuhaan ni Jesus kini nga energy to be able to do all these things. Di niya kuhaan kusog aron siya makahimo nining tanang mga butang. Ang tubag naa sa atong Ebanghelyo. Ingon ang Ebanghelyo, kadlawon pagani, mibangon na si Jesus og nilakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. He gets his energy, he gets his strength from prayer. Ang pag-ampo mao ang tinubdan, ang source sa iyang kusog aron siya makabuhat sa mga aktibidades diha sa iyang public ministry. Ang pag-ampo mao ang source sa energy nga diha kang Kristo nga mao ang naghatag kaniya og kusog aron siya makabuhat sa kinahanglan niya buhaton diha sa iyang public ministry. Ang pag-ampo mao ang naghatag kaniya og kusog aron siya makagwali sa Ebanghelyo, makasangyaw sa maayong balita ngadto sa mga tao sa magkalain-laing lugar. Maigsoon ko din sa Kristo at tanawon nga mas kinaon sa kabisi ang Ginoo, He would make time for prayer. Dili siya maingon nga busy ko, I have no time for prayer. Usahay kita mao kanang atong ingnon, no? Busy ko, wala ko'y panahon musimba maski Domingo. Busy ko, daghan ko'y adtoon, daghan ko'y atimanon, wala ko'y panahon pag-ampo, pagmata sa buntag, pag-ampo, pagkatulong sa numatulong sa gabi. Busy ako, wala ko'y panahon sa pagpangadji sa Santos nga Rosaryo. Tanawa ang kinabuhi ni Kristo. If you talk about a busy individual, it was Christ. Yet, He had time to pray. He made time to pray. He would make time for prayer. So, dili buot ipasabot nga busy ka, nga wala na lang, dili na lang ka mag-ampo. Gahini og panahon ang pag-ampo. Mas na busy ka. Kaya diha sa pag-ampo, makakuha ka sa energy, makakuha ka sa kusog nga imong kinahanglanon diha sa mga activities nga naghimo kanimo nga busy. O diha sa pag-ampo, nakasiguro ka nga ang Dios muuban kanimo diha sa tanan nga imong activities throughout the day. Di ba mao kanang ato experience? Nagitay activity o nagitay kinahanglan masulbad nga problema. Dili kita makasulbad. Dili kita makapadayon sa activity. But once we pray, once we kneel down and pray, masulbad ang problema. Matuman ang atong gitinguhang activity. Kaya nga naman, kaya diha naa ang lamdag sa Espiritu Santo sa pag-ampo, na ang tabang sa Dios diha sa pag-ampo. So that was the secret of Christ. He was a very busy individual. Yet He had the patience, the energy, the strength to do all the many activities He had to do throughout the day. Din man ang iyang energy, din man ang iyang kusog,
gikan sa pag-ampo. No? Early in the morning, first thing he would do in the morning would be to pray. O nakita yung mga kaigsunan din, nga first thing they do in the morning is to come to Mass. No? Musimba, mag-ampo. That is good. Ang uban dili kay natulog pa tingali. Ang uban dili kay kitapulan pa, or some other people are preparing for the breakfast. Some are tingali, naligo pa, or whatever, no? But there are people who make time for the Mass, daily Mass. Okay lang na kung dili ka makasimba sa daily Mass. Pero ang Domingo, that is what is required of us. So don't say, I have many things to do, I cannot come to church on Sunday. You are missing the important thing diyas kinabuhi. Na makatag kanimo o kusog, lamdag, energy, aron makabuhat ka sa imong mga activities throughout the day and even throughout the week. Usahay, at the end of the day, murag kapoy kaayo. Or at the end of the week, we feel tired, we feel exhausted. No? Murag wala na kita energy at the end of the week or at the end of the day. Nga man, tungod tingali kay wala ka makakuha sa energy gikan sa pag-ampo. O wala ka makakuha sa kusog o energy gikan sa santos na lawas o dugo ni Kristo dinhi sa Eucharistia. You know, there were saints who for a period of time would not eat, dili mo kaon, except ang pagkalawat sa lawas o dugo ni Kristo diha sa santos na misa. Di man nila kuhaa ang energy nga makabarog pa sila, dili sila mo kaon for a certain period of time. Di man nila kuha ka ng energy diha sa santos nga Eucharistia, diha sa sagrado nga lawas ni Kristo. So maigsoon ko ni Hesus Kristo, mao kini ang sikreto sa kinabuhi ni Jesus. He had all the energy, the strength, the power to do what he was supposed to do. Preaching, healing, exorcising, tungod kay naa kanunay ang pag-ampo diha sa iyang kinabuhi. Pag-ampo diin siya lang ug ang Dios communicating with each other. Importante kini. O kung atong tanawon ang ubang bahin sa Ebanghelyo, Jesus would say to His disciples, no? Mayon siya sa iyang mga tinunan, ngadto kita sa lugar nga awaaw to be by ourselves. Dili lamang siya ang moadto sa lugar nga mingaw. Iya sad dapiton ang iya mga tinunan. Let us go to a deserted place to be by ourselves, to rest and to pray. Mao kana ang sikreto sa kinabuhi. Aron na kita'y kanunay energy, na kanunay power and strength, aron we can think straight. No? Ay usahay, di kita kabalo, magkusamang ko. Niya kung dili kabalo, you are tired, you lack patience, daghan na kay kaaway. No? Tungod kay mo flare up ka, dayon kay kapoy ka, o niya wa kay tulog ka maayo, mao ka na. You offend many people, you fight with many people, murabag wala na'y order ang imong kinabuhi. Aron na kita'y order sa kinabuhi, na kita'y energy, kusog sa atong kinabuhi nga matag-adlaw, no? Our day-to-day activities, we need the strength coming from prayer. Ikaduha, si Jesus nagtambal sa mga masakiton, nagpahawas sa yawa sa mga giyawaan, nagwalis sa Ebanghelyo,
katumanan sa gisaan sa pag-abot sa manluluwas. Ningan na si Kristo pagpabarog sa iharian sa langit dinis kalibutan. He has already come to inaugurate the kingdom of God. Mao nga nagtambal siya sa mga masakiton, nag-exercise, nagwali sa ebanghelyo. Pero hangtod karon naa pa ang mga sakit. Hangtod karon na pa'y mga tao ang giyawaan. Hangtod karon kinahanglan pa iwali, isangyaw ang ebanghelyo. O kana nagpasabot ka nato nga wala pa makumpleto. No? The kingdom of God has not come to its fullness. Wala pa makumpleto ang giharian sa Dios din sa kalibutan. Kaya naa pa ang sakit, naa pa ang suffering, naa pa ang pain. Pero naa nanganhi ang giharian sa Dios. No? Ningon ang mga theologians, the kingdom of God is already but not yet. Mao ka ng formula ng ilang gamito. No? It's already here, but it's not yet perfect. The kingdom of God is already here. It has been inaugurated by Christ, but it has not yet come to its fulfillment, to its completion. No? We are still waiting. Nangandoy pa kita, nagulag pa kita sa ingon sa Biblia, the New Jerusalem, where there will be no more pain, there will be no more tears, there will be no more crying and wailing. The New Jerusalem. Pero dili mo di pasabot nga ang Dios dili involved sa atong kinabuhi. Ninganhi na siya. Nagpabarog na siya sa giharian sa langit, giharian sa iyang giharian din sa kalibutan. Pero ingon pa nako, it has not yet come to its fulfillment, no? Or completion or perfection. We are still waiting for the coming of the New Jerusalem. Tanawa daw, kinabuhi ni Kristo, siya mismo nakasinati sa pain and suffering. Siya mismo nagsakit, namatay diha sa krus. O mao gihapon ang realidad karon. Nganong naay sakit, nganong naay dili pagsinabtanay, nganong naay bagyo, naay lunok, anong naay COVID? Because this is not yet a perfect world. Even if it is true that God has already inaugurated His kingdom. So we are still waiting for the completion of God's kingdom, the coming of the New Jerusalem. In the meantime, muduol kita sa Ginoo, mangayo sa iyang panabang, muluhod, mga liyupo, nga panalipdan kita sa mga katalagman nga naa dinhi sa atong kalibutan. So mga igsoon ko din sa Kristo, atong kini pamalandungon duha nga punto. Si Kristo ang sikreto sa iyang enerhiya o kusog aron siya makabuhat sa mga aktibidades sa usa ka adlaw diha sa iyang public ministry na diha sa pag-ampo. Where you are alone with God, where you communicate with your Heavenly Father, where you tell God what is happening in your life, where you tell God even the most trivial of things. Kaya ikaw anak, and you feel at home with your Heavenly Father. O ikaduha, the kingdom of God is already here, but it's not yet perfect. We are still waiting for the arrival of the New Jerusalem, where there will be no more crying and wailing. No? Diin ang tanan malipay tungod kay niabot na ang katumanan sa gisaad sa Dios. Amen. Manindo.